Ay karon, di man ta dire. Hoy. Ay karon, di man ta dire. Pahamugay tag lolo. Di. Ikaw na. Kaya kisay ngalan si imong lolo. Ulukay. Nya si trabaho si imong lolo. Anang konsente. Kusinter. Imong lolo, kisay ngalan si imong lolo. Lasing. Oh, si trabaho si imong lolo. Nas Bisayang glass. Lusoy. Unsa man diri Lusoy? Ang istorya ni ba sa Kuya mo magkauban kisa man eh. Kisa man bata. Kisay ngalan to nimo dong. Jik-jik ni. Jan jan. Jan dungo mo gud. Ang dito ka sanday mo mga kadto. Taga Sandayong. Gwapong bata no. Gwapong bata. Unsa man diri? Kuwapong bata ko sumudagan. Unsa man diri? Ang istorya na rin, party na kinambugay rin. Kinambugay ba sa party sa lolo? Ang mga lulo na dagi lulo. Naa. Nya tira ikaw na mga lulo. Na. Ginambugan mo si lulo. Kinambugay. Tayo mo yung pagkabot dilo. Pwede ka mapil. Apil! Payo na. Kaya na. Ako na ha. Oh. Ang lulo sa una. Bantay mo nang bantay ka tawid dyan kana dyan. Kana. Oh. Bantay nga Lusoy. Ano? Magdaggan tong lulo ikan babaw padung ubos. Dito maglok. Lagi! Baka pwede sa lulo. Libinta. Na. Kaya nga nagdagan lagi ikan ni babaw padung dito sa inyo sa layong ikan sa tower. Ah. Dagan sa lulo. Wala ka sa kong lolo. 25. Pili din. 25. Ya. Mukat-kat pa og kondominium. Kita pagin niyo. Oh. Yawas ko. Yawas ng lulo ko. Oh, kutkat pa akong lolo kong Ano ko buhay pa. Buhay pa, 90 edad, 95 edad. 25 to ka na dyan. Dili. Di mo to no. Ikaw nakilolo. Hindi mo lulo. Ah. Isa ba? Trabaho sa Bisayan. Pili edad. Nabinta. Nabinta? Andun ko lang, gatrabaho mas Bisayan? Oh. Oh, ako sama sa kalulo ay. Ligto ka ng sawang ba? Sawang, mana ba? Mana. Tukol sa dinig galusoy. Ang sulok, alam mo sulok, ang lukay ba? Dato niya sa dagat, di niya mapalong. Grabiha ko. Grabiha ko ng lolo. Amoy parang lulo ka na, may habak. Habak, anting-anting ba? Grabiha ko ng higa ko. Kuya ko tang lulo eh. Nya. Mana siya, pagkumana niya. Ako siya bulinaw, sa kadupa. Sa kadupa. Sinang ka na. Tuwa ka sir, bulinaw sa kadupa. Oh. Wa ka sa kong lolo. Apo di ko lulo. Wa ka sa kong lolo. Yati, sa mga lulo. Usa ka litso na to kong lolo. Pudon. Pudon. Oh. Dipiyo. Kani, muro to na yung sa kulitson. Wa ka. Dipiyo. Dipiyo, ikaw dyan, kaya ni muro sa kulitson dyan oh. Dua pa gani. Dua pa ba? Yan lolo. Oh, Siya. ako lolo. Yung lulo, ikaw sir. Oh. Dipiyo, mga lulo mo eh. Imong lolo. Ay, imong lolo. Imong lolo, imong lolo. Imong lolo. Ah, kabaw kasi Agok. kabaw kasi yung lulo ani. Kabaw kasi yung lulo. Oh. Kabaw kasi yung lulo. Yan lolo. Wala kasi yung lulo ani. Yung lulo yung singisi, tanawa. Ay mga kamistak, shoutout tayo sa Maricopa Shopping Emporium. Shoutout nila ni Rocky Channel, Orville Felices, Bohol Pride TV, Jifnak TV, Vina Adventure, Ma'am Beth Bustamante o kang Ma'am Rowena M. Langer. Uyaya di kalimot mga kabisda ka, pag-subscribe sa akong direktor sa CCTN Channel 47, Will Nard Banson. Salamat mga kabisdak ug maayong udto.